Sila yung kagayunan na makakaumay sa iyong labisa. Sa iyong mga buhay ng pulong na naghatag ka na mo o kapasko. Bago kinabuhi, nakapalimbis sa among hunahuna na madautan o mapuno sa dautan o masudla dautan dili sa among tinuyuan o sa among tinuyuan tungod kay naami sa kalibutan. Kadagang mga katawhan na magbuhat og dautan, maghimog, magsultig dautan, kung nga Lord, saan na mo og bantay, usahay mapiksan din mo. Nagampo may nga niling kabuntagon, tantangon mo kining mga hugaw nga nisulod. Lord, tinuyuan og dili, o baghuang kami. Tabangi kami na may kami ligon na magkristuhanon na maghimaya sa imuhi ng ngalan. Diba sa tanan, ayaw itaw tubuti. Ng imong pulong, Lord, mula huslang sa among bigas dalunggan. Papuya sila sa among kinabuhi, sa among kasing-kasing. Nga Ginoo sa matag problema, sa matag kagayunan, nga dunay testing sa among pagtuo. Nga Lord, makahimo kami sa paglabang sa mga problema o sa mga testing o sa among kinabuhi. Sa ingon Ginoo, mahimaya ka, kung ikalipay mo, nga kami mga katawhan nga musalig gayud kanimo, dili sa among kaugalingon kaalam o kusog, kundi diha sa imong kaalam, pinagi sa imong puno. Mamahan, salamat kayo sa mga putang mo. Itudlo ka na mo karon, ug imo nga maday ka, ug ang magay ibalik ang tanang kadungganan ug himayaan. In Jesus' name, Amen. Sunata sa 1 Korinto, Diyos may sunan o basa ka sa 1 Korinto 3. Mga igsoon, gusto ko nga masayran ninyo ang nahitabo sa among mga katigulangan nga kauban ni Moises. Kitultulan sila sa Diyos pinagi sa panganod o kitabangan niya sila sa ilang pagtabo sa mapulang dagat. Pinagi sa maong panganod o dagat sa Maranga na bautismuhan sila tanan isip mga sumusunod ni Moises. Silang tanan, bikaon sa samang balaang pagkaon na gikan sa Diyos. O silang tanan, ginom sa samang balaang tubig na iyang ihatag. Kaya naginom sila sa tubig nga gikan sa bato nga gipatubod sa Diyos. Kadtong bato nga naguban kanila mao si Kristo mismo. Apan bisan ug gitabangan sila sa Dios, ang kadaghanan kanila wala gayud magbuhat sa husto nga makapalipay sa Dios. Tungod niini, namatay sila ug ilang mga patayng lawas nagkatag didto sa kamingawan. Kadtong mga nahitabo kanila, nagapasidaan kanato aron dili kita magtinuha sa pagbuhat ug mga dautan sama sa ilang buhat. Ayaw ka mo pagsunod sa gihimo sa uban kanila na nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Kay sumala sa kasulatan, ang mga tao na nagkumbira, na nag-inom, o na nagsayaw sa ilang pagsimba sa Diyos-Diyos. O dili gayon kita mosunod sa uban kanila na nakikhilawas gawa sa kaminyoon. Mao nga gisilutan sila sa Diyos o 23,000 ang nangamatay sa usa lang ka adlaw. Dili usab nato sundon ang uban kanila nga mihimo sa pagsulay sa Ginoo, mao gipaak niya sila sa mga halas ug mga matay sila. Ayaw ka mo pagsunod sa gihimo sa uban kanila na nagbagulbol, mao nga gipatay sila sa Dios pinagi sa anghel sa kamatayon. Kining tanan nahitabo aron masara nato nga wala kadto ikalipay sa Dios. Ug gisulat kadto nga panghitabo aron sa pagpasidaan kanato na nagkinabuhi sa panahon na hapit na gayud maabot ang katapusan. Busa kung nagunaw na kamo nga ang inyong pagtulik una, pagbantay kamo kay basin ko nakasala usab kamo. Walay pagsulay nga mabot kaninyo nga wala usab nagaabot sa ubang mga tao. Apan kasaligan ang Dios sa iyang saad nga dili niya tubutan nga sulayan kamo labaw sa inyo maantos. Ug kun mabot ang mga pagsulay kaninyo, maghatag siya pamaagi aron maantos ninyo kini. Busa, mga hinigugma ko, ayaw gayud kamo pagsimba sa mga Diyos. Nagasulti ako kaninyo ingon nga mga tao nga dunay sa labutan. Busa, timbang-tibangon ninyo ang akong gisulti kaninyo. Kung magtigom kita aron sa paghandom, pahinumdom sa kamatayon ni Kristo, may ginainom kita nga atong ginapasalamatan sa Dios o may paano sa kita nga atong ginapikas-pikas o ginakaon.
Dili ba nga pinaagi nini makikambit kita sa dugo ug lawas ni Kristo? Kitang tanan bisan daghan usa lang kalawas tungod kay usa lang kapan ang atong ipanag-ambitan. Tanawa ra gud ninyo ang katawhan sa Israel. Ang mga nanangaon sa mga halad nakikambit sa buluhaton sa halaran. Buot ko ba ipasabot nga mga Diyos-Diyos o ang pagkaon nga hinahalad ngadto kanila dunay bili? Dili. Ang buot ko ipasabot mao nga ang mga gihalad sa mga taong walang makaila sa Dios, gihalad ngadto sa daotang mga espiritu ug dili ngadto sa Dios. Busa, dili ko gusto nga makikambit kamo sa daotan nga mga espiritu. Dili mahimo nga moinom kamo sa tasa sa Ginoo, sa tasa sa daotang mga espiritu. Ug dili mahimo nga mukaon kamo sa kananan sa Ginoo ug sa kananan sa daotang mga espiritu. Unsa gusto ba nato nga mga bugho ang Ginoo? Nasayod kita nga kung masuko na siya, dili gayon kita makalikay sa iyang silot. Gitugot ka nato ang pagbuhat sa bisan unsa, apan dili tanan makatabang o makapalig-on sa uban. Ayaw ko mong pagunahuna sa kaugalingon lang ninyo nga kaayuhan, kundili hunaw-na usab ninyo ang kaayuhan sa uban. Kanaan ninyo ang bisan unsang baligya sa baligyaan sa karne sa walay pagpangutana, kung kana gihalad ba ngadto sa mga Diyos-Diyos o wala. Aron dili kamo makonsensya. Kaya ang kasulatan na gayon, ang kalibutan ug ang tanan nga naa niini iya sa Ginoo. Kung adunay dili motuo nga mangimbitar kaninyo nga mukaon sa ila o gusto usab ninyo moadto, kanaan ninyo ang bisan unsa nga giandam alang kaninyo sa walay pagpangutana kung kana gihalad ba ngadto sa mga Diyos-Diyos o wala. Aron nga dili kamo makonsensya. Apan kung adunay maingon kaninyo nga kanang pagkaon gihalad ngadto sa mga Diyos-Diyos, ayaw ninyo pagkan-ah tungod ug alang sa tawo nga nag-ingon kaninyo ug aron walay konsensya nga mahasol. Dili ang inyong kaugalingong konsensya ang akong buot ipasabot, kundi ang konsensya ni atong tawo nga nagsulti kaninyo. Karon, tingali maingon kamo, anong pungan ko ang akong gusto tungod sa konsensya sa uban? Kung pasalamatan ko sa Diyos ang akong gikaon, anong isipon man akong daotan tungod sa pagkaon na akong gipasalamatan. Kini ang akong tubagan ninyo. Bisan unsa ang inyong buhaton, bisan mukaon o inom, buhatan ninyo ang tanan sa katuyuan nga madahil ang Dios. Ayaw gayud kamo pagbuhat o bisan unsa nga mahimong kapandulan sa mga Hudiyo o sa mga dili Hudiyo o sa inyong mga isig tumutuo. Sundan ninyo ang akong gibuhat. Kanunay ako nangita o pamaagi nga matabangan ko ang tanang mga tao sa tanan ko ginabuhat. Wala ako mangita sa akong kabalingong kaayuhan, kundi ang kaayuhan sa uban aron maluwas sila. Now, ibasa na ito ang tibuok chapter 10 para atong matuhog ang tanan o tugutin ko ninyo nga duwaman yun ako ang komentary ni Dr. Barnes again sa overview ni sa marang dilantaw ta sa layo may tungkol sa chapter 10. Okay? Kaya kung ato ni pikas-pikason, murabag, diba ka ng pan, kung mo pikas-pikason, labi na ko ang iyang pagkapanipis. Ngayon, kung siya may pizza, kung siya may siya biscuit, okay? Kung pakita ka apan, gani siya, then makasabot ka sa imong kaon. So, buot na ko nga masabtan ninyo ang pulong sa Diyos na walay favoritism. Kaya ang pulong sa Diyos, muigo kayo sa matag issue sa atong kasing. Dagan kita issue, in short, dagan kita hibit-bit sa sud mga kuan pa kayta kana dali pa kayta masilo, masuko, luod, uban pa. Now, nagtuwa ko ng atong pagtuon makapaligon ka na to. Amen ba? Kung atong dawaton. Kung di dawaton, di kita maligon. Amen? So, ang atong pagtuon karon posibleng murag kusog kayo, murag bisumbag juga, nga grabe ang konbikto, nagtuo ko nga Ginoo himo ni ana sa atong kasing-kasing. Ug ang interpretation ini nga chapter gipadayag ni sa tao nga si Dr. Barnes nga dili Filipino. Ug wa siya makasabot sa atong kultura, pero sa iyang komentaryo mismo
makita nato nga nagsulti siya sa mga butang nga kontra o supak sa atong kultura. Okay? Kaya mo ni, ang kultura ba nato mas atong pandayunan o ang pulong sa Dios? Pulong sa Dios. Kamay ra ng pulong sa Dios. Kay kadaghanan gayon musupak ang pulong sa Dios sa atong mga kultura. Kay atong kultura mao man atong mga gitubuan o atong gipamuhat. So atong gitubuan kaya wala nagtuo ta sa daghang bakak. Wata nagtuo sa kamatuoran. Di anak ta dinhi nga puro ta bakakon. Di anak ta dinhi nga nilubuat ta nga wala ta namupot og Biblia o wala gi-built-in o gisulti o gisud sa Ginoo. Diri sa atong mga nagkasing-kasing na iyang pulong wala. Kaya liwat ta sa atong mga ginikanan wala mo ila gayon ni Kristo Jesus mo. Dili ko susud din. Ya stay put. So, nagampo ko nga atong kasing-kasing abli unta sa mga pagbadlong sa Ginoo pinasikat sa iyang pulong. Kaya sa mas gingon ni Pablo sa last chapter sa 9, last verses sa chapter 9, ingon siya nga kitang mga Kristohano di bala Sunday sama unta ta sa kinaiya sa usa ka athlete. Kung usa ka athlete o atleta wapil kay siya sangka, mo practice yun na siya. Kung sa diyan wapil siya sangka, mo compete na ganyan siya, ilang tibaw siya sa balaod. Amen? O musubay yun siya sa balaod. Ilang mo, tibaw siya, musubay. So, kita mga Kristohanon, dapat nga na itong ginaya, mo strict total disiplina o training sa atong kaugalingon. O ginana tibaw ta sa mga rules sa Ginoo, balaod sa Dios. O di lang kay kutubra ta sa makahibaw, kutubra diri sa atong kasing-kasing ato dyan na puwian. Amen? Kay mayon ta nga lumba sa dagan, gikan sa Cebu City, padong sa Talangis sa Naga. Okay, nya iliko-liko dyan nga sa bukid, etc. Iliko-liko dyan. Ay, kibos at balaod, pero ganang siya manaog nga tinikas, usay yung waton, mang-shortcut siya. Yato na rin sa Spanish land, o na pa siya sa ka-oras ahead sa pinakangilingin ng mudagan. Katawag kayo siya, dili, disqualified. Mo na nga kita, di kita mo shortcut sa pamagi sa Diyos. Kung saan ang landa sa Ginoo, buhatong dyan na to. Amen? Bisan pag-isod. Kaya remember this, diha sa kalisdanan, mabuhat mo ang ipabuhat sa Diyos tungod kay siya ang uban o panglihok diha ka nimo. Amen? So, kitang mga Kristohanon, naay dakong rason nga mubuhat kay ang atong kadaugan di naman ko to dinhi. Ngadto man jud sa langit. In short, kinahanglan trainingon nato, tudloan nato ang atong kaugalingon sa pagdumili sa mga butang nga ningon ang Dios ayaw na kani. Okay? Correct? Amen. So, daghan na nagatuo nga kaning chapter 9, walay connection ang chapter 10 sa chapter 9. Kaya muro magisimang si Pablo dinhi, manigitawag sa English, digression. Pero daghang mga Greek expositors sa una pang panahon, o bisan karon nga panahon, o gikudlo dinhi si Grotius. So, nilite ni siya nga expositor o teacher sa pulong sa Ginoo. Nito si Grotius na modern Greek expositor nga dunay dakong connection sa punto ni Pablo sa chapter 9 na diin ang chapter 9 nagsulti sa iyang personal experience. Diin ang iyang kaugalingon, iya yung lansang sa cross or iya yung gipatay, gimortify ang iyang kaugalingon aron iyang makabot ang price na mao ang iyang kalawasan dayon. Okay? O ang iyang completeness o fulfillment sa itong kaluwasan na ito sa langit. So, iyan yung giconnect din sa chapter 10. Diin, iyang gidasig ang mga Kristohanon sa Corinto na ayaw mo huyang-huyang, ayaw mo relax-relax sa inyo. Pagtuo, siguradua, nga bisan doon na mo yung mga spiritual na mga gasa. Okay, kasi mga bugiro, magutal ko natin mga spiritual gifts, spiritual tongues, prophesy, may itong kanta, may itong Bible study, dalang kita nagkabits mga katawan.
mo, dako tumulo ba? Kaya siya, bisan pag namo ng mga gasaha, hindi na mo, ngayon sa patay, bangon na yung patay, silan. Okay? Ngayon din ha, mabisan pa natin sigurado na to ang atong paglakaw, atong adlaw-adlaw, pagsubay sa pulong sa Diyos. So, iyang ibuhat, nga iyang gihimo example ang mga Hudiyo. Na, sa mga tawanan, highly favored, mga katawan nga, pinanggad kay sa Diyos, bisan pa ang mga gahi kay mga ulo. Kaya nga naman, bisan sa pagpangga sa Diyos, kung sa sila, slide sila. I-slip sila into idolatry. Sa mga idolatry, pagsimba o Diyos. Mini nga Diyos. Kaya kanina view, mausa ni ang pagtulunan na nakita ni Calvin. Calvin Klein, nagkasa niya siya. Calvin siya na sa hindi mo na siya usa sa mga nagiging ng expositor si Godridge o uban pa. Now, ngayon si Dr. Barnes na si McKnight ang usa ka great expositor, kanang expositor kanang game mo verse by verse, no? Naguna-una ni ini nga kini nga chapter dunay tulo ka posible nga mga pangutana nga gihatag nato ni Pablo. Number 1, paminawa. Ang ilang pangutana nga unya kung ang akong friend ba kanang inusinti ko kibaw mamadto din sa ilang templo unya umanday nakakaon na din silang pista para sa ilang Diyos, nakasala niya na. Okay, kadua. Unsa may tabo kung nakapalit mig karne, des merkado niya wala may kibaw nga gisakripisyo daytong karne sa ilang Diyos. Ikatulo. Hello, sa may tabo kung naimbitar ko sa balay sa usa ka pagano, unya nakapartake ko, nakapil ko kaon sa mga pagkaon nga ilang gi dulot din sa akong atubangan na wadyo kong kibaw na pista dahito nila. Wadi kong kibaw, yan na dito gi-offer silang idols. Wadi kong kibaw, nakatuday nga okasyon para dito sa ilang mga idols. Now, remember this. Ang taga-Korinto, anad kay sila, tanan lang pagkabuhaton, para sa nato ba? Tanan lang pagkabuhaton, ilan yun ang i-honor, ilan yun ang daikon, ilan yun ang pasinunggan ang ilang Diyos. Okay? Kasama sa nato, kasama sa nato, pasinunggan ang Diyos, pero actually, sila ra ang naglipay. Diba? In honor, sa'yo nga naman. Kaya naman. Sasabihin naman ko, kaya naman, naman ko sa loob sa pista ni San Jose. So, lalo na yung mga daghang ko daghang Cebuano, seminary, etc. Na diba, pamilya na to, maghikay, dili tungod sa mong birthday, tungod ni San Jose. Pero, at the same time, dili sa dito tungod ni San Jose, tungod kay birthday mo. So, unsa matalingin? Alam, sige rin ito, kaon, buhakak, inom, etc. Diba? Diba mga nato? Ipahinungod ko pero kita ang nagbuhat. So, saan na ito pagsimba sa atong Diyos? Kay buto na naon, kita nagsimba sa atong kagalingon. Kita ang nagsadya, kita ay nagpasinungog sa atong kagalingon. Dili sa atong Diyos. Makasan ko ito. Liwat kay kanil. Okay? Manang questions related ni sa chapter 8. Diin si Pablo, i-answer sa ka question, diin ang usa ka pangutana nga maayo ba o dili ang pagkaon sa mga pagkaon nga gihalad na ngadto sa mga idols. Ang tubag ni or a guiding principle ni Pablo mao ni nga patya imong kagalingon. May patya imong kagalingon, linda imong kagalingon. In short, sa unsa ka kagutom ay nalagkaon na. Kung nakibaw kang i-offer na nga na sa Diyos. Pila mo kadlo, grabe, tagsal mo yung sina, umbak-bak, kay tagsal ka kaulitsyon. Habahab, tsuguan, bahala na din ha. Bawal pa sa tua, amen? So, ang guiding principle ni Pablo, patya ang tanang tinuha sa imong tiyan, sa imong hunahuna, sa imong tanan. Bisa pa imong ka, chance ko ni, magkakaon akong mga anak. Ay, lang yun naging pagiging mong rason ng imong mga anak. Uy, ang buto na lang ikaw, nandiyo na ganan mo habahab. Amen? Clarice lang yun ta. Laruhay lang yun ta. Kaya di mabutaan na sa itong kawali, daghang sila ang atong maabot. So, tungod niya na,
Asa naman ko? Kini chapter 9, dipakita ni Pablo, giunsa niya pag respond, giunsa niya pag buhat, giunsa niya pag sayang gibuhat, bisan paghibaw siya nga dapat siya suportahan sa makatawan niya niwalihan. Amen? Nga bisan hibaw siya nga naa siya katungod nga maningil sa iyang iwalihan, ningon siya, di ko maningil niya. Di ko maningil niya. Para makapanghambog ko nga akong Ginoo, maoy nagpakaon nako, maoy nagpasinina nako, maoy naghatag nako og comfort, security, etc., etc., etc. Mauna ang buti panghambog ni Pablo. So iyang gi-deny, self-denial ang iyang gi-exercise. Diin, again, unsa man yung self-denial, usa ka kinaiya sa athlete na ganahan jud nga mo sikat. Kita ganahan mo sikat sa langit, dili. Ang athlete lang ganahan siya sikat sa tibuok katawhan, sa tibuok kalibutan. Amen. So ang athlete bisag lang kay pa ikaw daghang cake, gid ko kay manambok ko. Kay kinalan ko akong weight, nga nila Manny Pacquiao na siya timbang na sakto ra gyud na sila labi nang siniro. Amen. So mao na mga butana. So kinahanglan ta mo focus sa usa ka atleta ug unsay importante alang ka nato. Balik ko nato. Mo focus ta unsay importante alang ka nato. Unsa man ang corona nga ihatag sa Dios nga dili makawat o malata. Samtang kita mag-igsuunan, magpadayon dining kalibutan na dili gyud nato lindan gyud nato atong kaugalingon sa mga lami dining kalibutan. Correct? Adi oy lumi gyud kay kuan mo ni mo na lak mo sige gyud mo palami. Wa na gyud mo lami sa Ginoo. Ya adto na gyud ani sa kalaglagan. So man balikon ko gamito na ko ang komentary ni Dr. Barnes. Kaya nakita ko ni nga exhaustive kanang puno dyan kayo, ihaon dyan kayo, o igo dyan kayo sa atong mga kasing-kasing. Ya ako ning pili na mugamit ko para kitang tanan, makadungog nini, na dunay dyan tayo mga practices o mga giandan na dili na dyan nato na buhaton. In short, i-surrender na lang na sa Ginoo. Kay makita nato dinhi nga mga katawhan na ato makita ang mga Hudiyo, wa nila gi-give up ang ilang daang mga naandan. Si Dr. Barnes usa ayang komentary ni nga chapter iyang ibase sa pulong sa Dios. Iyang iprueba nga ang Biblia gayud muigo sa tanan natong mga sayop nga practices. Ma-Pilipino man ka, ma-Amerikano man ka, mga Japanese man ka, ma-Inchik man ka, ma-European man ka, nation man ka, tao ra ka, individual, grupo man, muigo dyan ang Ginoo. Manakilalan ta mo dawat na ni anak. Amen? Kaya every time man hita sa matag Domingo, ala nagpa, Lord, Lord, napayong ka rin. Napakuskus ta si Ginoo. Try sa balik og swimming sa yanang, di ko man limpyo. Manikamot yung ka nga dili ta ma-ugawan pag balik. So, mao niya mga observation ni Dr. Barnes sumala sa iyang pagtuon sa chapter 10. Number 1, tulo ka po. Dunay the danger of in relapsing into idolatry. Ang warning or ang kakuyaw sa pagbalik, pag-backslide ngadto sa Diyos. Usa ni ka-danger nga moabot ni kung magbalik-balik jud tagbuhat ni anang butana. Balito ko. Masud jud tag pagsimba o sayop nga worship nagingon sa among 3 days na seminar, false worship, mini nga pagsimba kay mini masad nga Dios. Mubalik jud ta niana. Kung ngay usa ka butang ninyo Ginoo, ayaw na nabuhata, nya sige jud ka balik-balik.
In this case, sa mga taga-Korinto, ang ilang pagsigig bisita sa templo sa mga Diyos-Diyos o sa ilang pagbalik-balik o kaon o kuyo-kuyo meaning mga katauhan. Wa nila butangi o difference o demarcation line or isa'y na ni kanang kural o fence ang lang kagulingon na kutob na yung kanina o ako kutob na sa kudiri. Di ta pwede magsud-sud gawas sa atong daang kinabuhi o bagong kinabuhi. Daan ang mga practices niya, bagong nga practice daan, nga practice kay papel para maglibog ka, sa medyo gisuwat din ha. Kinagisuwat din ha, mo lang ang pagkatarong o pagkabalaan ni Kristo Jesus. So, mo na iyang gi-caution, iyang gi-warningan in general sa chapter 8 verse 7. Please, basa ka na to. Si Pablo ni warning din sa chapter 8 verse 7. Chapter 8 verse 7 naging mga apan adunay mga tumutuo nga wala pa sayod lini nga kamatuoran ug tungod kay kaniadto nagsimba sila sa mga Dios-Dios mao kana nga hangtod karon kung makaon sila sa pagkaon nga gihalad nadto sa mga Dios-Dios sa ilang una sa Maranga nakig-uban gihapon sila sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Busa, nagapakasala sila sa ilang konsensya tungod kay kulang pa ang ilang naibaluan kay alang kanila sala ang ilang gibuhat. Now, in chapter 8 yapon verse 9 to 12 atong basahon. Apan bisan tuod gawas nun kamong mukaon sa bisan unsa, paminawa, bisan gawas nun kamong mukaon sa bisan unsa, pagmatngon kamo kay basin kung mao kana ang mahimong hinungdan nga makasala ang mga tao nga huyang o pagtuo. Panangitan, may kauban ikaw nga wala pa makasabot, ug ikaw nga nakasabot na, nakita niyang nangaon dito sa templo sa mga Diyos-Diyos. Dili ba makaaghat kini kaniya nga mukarusag sa pagkaon nga gihalad nato sa mga Diyos-Diyos bisan pa sa iyang pag-ila nga kini salat. Busa tungod sa imong kahibalo, malaglag ang imong igsoon nga huyang o pagtuo nga usa-usab sa gipakamatya ni Kristo. Nini nga pamaagi nakasala ka kang Kristo. Tungod kay nakasala ka sa imong igsoon nga huyang o pagtuo. Tungod sa imong gibuhat nga nakapaaghat kaniya sa paghimo sa butang nga supak sa iyang konsensya. So, mga tagong example ni no, kanihatan ng example ni Paul. Kung sa example lagi ni is usa. Kung ginan ka sa doktor nga minom ka, example lang ni, minom ka o wine, no? Before every meal ba nimo or kausas sa adlaw. Yang ginbitarin mo siya sa inyo ha. Yan labi na usa is nagin siya addiction sa inom, di bago lang siya nundan na. Bisag wali mo siya daha, kaya kibaw ka pala inom siya, mapandol siya, kaya muna na siya, ano siya rin makuha. Okay? So dagahan ka, mga buhat, na kailangan magbantay ka. Nga kaya kung gibuhat, makapalikon ba? Pero hindi na nakapalikon ba niya o nakapahuyang niya? Labi na kung bago sila sa paglakaw sa Ginoo. Amen? So, ang mga Hudiyo nga mga iyon ko highly favored, pinangga sa Diyos, sila mga tao nga i-set apart, i-consecrate, okay, sa Ginoo. Okay, pinagi ni Moses. Ug doon na sila divine protection. Diyos nun nga, protection. Asa kakita na, imong wardya, adlaw gabi, Ginoo. Sila ni, nag-experience sila ni. Ug ato ni makita na sa chapter 10 niya, kani sila, bisan silang pagkapinangga, bisan sa ilang mga eksperyensya, sila mga milagro nga ilang nakita nga limatag-ad, inikasubang sa adlaw, pero dis na mainitan, ipayungan sa Ginoo, sa iyang mga panganod, inikagabi, gayit-git man kayo sa disyerto, naradyo'y nagtaat ako kayo nga, sugali na nga, way paong-paong, dahil madisra po mga brand out, nakalayo, matag, gabi para di sila mabugnawan kay disyerto ni kagabi, pwerte man sa kay mugnawa, ikabuntag, pwerte sa Diyog inita. Yung ipalapang pa doon sila sa dagat,
Diin nakita nilang gilamoy sa dagat ang ilang mga kontra, apan sila safe kay sila nakabot sa pikas tampi. Pero kani mga tawhana, nakita nato tungod sa kagaya silang ulo, ang Ginoo nasuko sa dihang nakasala sila. So mari balik ta sa 1 Korinto 4. O balik ko na itong 1. Mga igsoon, gusto ko nga masayanan ninyo ang nahitabo sa amo mga kadigulangan nga katawhan nga kauban ni Moises. Gitutulan sila sa Dios pinagi sa panganon o gitabangan niya sila sa ilang pagtabok sa mapulang dagat. Pinagi sa mga panganon ug dagat sa Maranga na bautismuhan silang tanan isip mga sumusunod ni Moises. Silang tanan ni kaon sa samang balaang pagkaon nga gikan sa Dios. Ug silang tanan minom sa samang balaang tubig nga iyang gihatag kay nangainom sila sa tubig nga gikan sa bato nga gipatubod sa Dios. Katong bato nga naguban kanila mao si Kristo mismo. Pero tanawa, nakita na to sa ilang ikaon sa desierto, asa mo sa pagkaon. Yan, nahurot naman nilang makayupan ng itbit. Ay ilang bawang bugas, nahurot na. Masa ipagkaon sa Ginoo nila? Mana. Pero ang ilang kinaya, manaman mi anak, ipulaan naman mi anak. Na. Diba anak man ta, manam ko anak, kaduhong naman ko anak. Isa kay ang wali, kaduhong naman ko anak, wali man nagbalik. Sige, ibalik sa Ginoo kay wa pa gyud ni practice. Ato maglubuan na sa datong dalunggan. Okay? Watong dalunggan ba mohimong kiyos o dako ba nung maayo? Muhubag ba o muwagtang? Naray yun na nato. Okay? So, monis lang mga tawhan na. Now, verse 5. Okay? Verse 5. Apan bisan o gitabangan sila sa Dios, ang kadaghanan kanila, wala gayon magbuhat sa husto. Wala magbuhat sa husto. Bisan gitabangan sila sa Ginoo kay gusto yun nilang buhaton nilang gusto. Tungod nini, wala makalipay ni sa Diyos. Tungod nini, namatay sila o ang ilang mga patay lawas, nagkatag dito sa kamingawan. Ganata na? So, ang makita din ito, magsigi dito tagwat ang sala, ang pasensya sa Ginoo, muabot ra gyud ug ang Ginoo mo punish gyud sa atong mga sala. So, ang next warning nini sa Ginoo ato sa Korinto mao ni, nga bisan sa pribilehiyo nga ilang na-enjoy isip mga katawhan sa Dios, nipili sila nga musala sila. So, giwarningan sila sa Ginoo, ayaw pilia ang sala. Pilia ang obedience. So, sa among seminar, tulong at kahoy. Okay? Kung may circumstansya, kung circumstansya din hito, nang medyo circumstansya nga bati, no? Na maglibak na to, maglagot ta, nga kanang buhatan dito tagbati, maglagot ta, nga singka na to, maglagot ta. Amen? Okay? So, ang ato na, ang response, please listen, ang response nyo, kung sa mali mong response, sala o musunod lang yun ka sa pamagi sa Diyos. Mo ni ang taga, mo ni mga Hudiyo. Ang ilang kahintang is natas sa desierto, sa ilis naglakaw, dugay ka sila nabot nga to. Para nila init, para nila bati, tekan ka sila reklamo. O tungod sa ilang sige reklamo ang Ginoo na suko. Okay? So, nipili sila sa pagsala sa Ginoo nga makita nato dinhi sa chapter 10 verse 10 verse 6. Kadtong mga nahitabo kanila nagapasigaan nato aron dili kita magtinguha sa pagbuhat o mga dautan sama sa ilang gibuhat. Kini ato makita dinhi sa chapter 10. Warning man jud sa Ginoo nato. Nga di kita magpadayon og buhat sa atong gusto. Kaya ato laging gusto, supak sa gusto sa Dios. So, ang atong buhaton is, ganun akong buhatan ni, pero di ba ni gusto sa Ginoo? Ganyan akong buhaton. Kapilian naman yun ang tanan. Yung manay nga kung buhat kag sala, daghang konsekwensya. Daghang consequence, daghang mga mahitabo nga pati.
Subay ka sa pamagi sa Diyos, then, labit kayo syagit, labit kayo tulisok, labit kayo sumbag, labit kayo bawas, pero may mga nalila. Smile na lang dyan ninyo. Kaya sa mga silingan gabi, ibibitaran ka ng, may umitan mo sa iyong party. Guess mo? Isang kayo na, di ba? Huwag mo ibitara. Yung party sila nabas-basdan. Awayin mag-ibig nga sa mo ilabay ang tayo sa ero. Ano ko nung ilabay ang tayo sa ero sa drainage? Ang ilabot mo sila. Asa din mo ilabay ang tayo sa ero? Ilabay mo sa dan? Kasi inyong mga ero, inyong palakawal sa dan para na malibang. Kung ka na pa ang among tayo, ilabay sa inyong balay. Huwag lamig kayo tubag, lamig kayo pero sa man ka mo, hindi lamig magpapos lamig, ang kasing-kasing mag-rigor, kasi ano na naman, nagsigtoyo, pero di na dyan ka mo pahit, di dyan ka mo yung di na dyan ka, gusto mo yung kag-aw-aw, nagkahan na yun ang tagaw-taw, awal sa sila pa, ikaw sa di na yun na mag-human. So kami, musod rin yun igawas mo rin yun na sa teritoryo sa kaaway na kinalan ni magbantay sa among pag-buhaton. Praise God. Amen? Mauna, ang problema nila, agila na comfort. Anong comfort nito sa Ehipto mo? Pero kung nakabibig sunan, kung basa biya ka, comfortable ba sila sa Ehipto? Sila sila magtali sila, Ginoo, tabangin ni, yan ang inaani na mong kinapertibay ng minatay o yung Ginoo, tabangin ni, at ang gitabang sila sa Ginoo, na kung sama sila? Bagul-bul, basta may ito kakao pa man ni baboy, kasi wag dyan sa mana, bagul-bul, biscuit, taghan kayo sila bagul-bul, buwas na kakita sa kaayo sa Diyos. Di ba inanak ka? Mukray out ka sa Ginoo, naluwas na ta. Sige, naluwas ka, sige akong kita bagul-bul. Imbis mulakaw lang ta sa atong journey to heaven. Mulakaw lang ta sa atong kasi kani dalan nga gihatag sa Ginoo nato nga kung may mga libaong na abi mga anak ka kung hapsay praise God ana nang ta kung sunod sa mundo na ko padungin ni ba duba sa sakinan ni dali ay kaya ka smile gyud ko salamat Lord na sakinan nung maguba salamat Lord gamit mo porta makapayo sa sakinan kay kun di makapayo ako lang good amen ana naman na pero sa reklamo kita sa matag sitwasyon, mauni nga sila nipili nga musala batok sa Dios. Roma 15:4. Roma 15:4. Romans 15:4 nag-ingon. 15, chapter 15, verse 4. Pakli kayo tubangan natin. Roma na una sa Korinto. Isulti rin ang tanan, lisa nga nahisulat sa kasulatan kaniadto, gisulat sa pagtudlo ka nato. Itani, gisulatan ka, nanay ng Biblia, nanang mga eksperyensya, nanang mga sayop, o ang mga gibuhat na insakto sa mga katawan, aron ta dili mo tama pagbalik sa mga lungaw, sa mga libaong, sa mga batingadan, nga ilang dilaktan, kaya gihatag sa Ginoo nato, bisang paglubak-lubak, di ka mapiang. Kanto juga sa magtituwad-tuwad ka, mapiang ka. Yun ang Ginoo, sundan lang, kaya na may experiensya. Ako nang ipakita ninyo ako kung mga katawang guys kay buong mga Hudiyo, nagkaroon kamo na ako mong pili mo. Ngayon ang Ginoo rin naisulat ni para sa atong, sa atong kanato. Aron pagtudlo, sulat kini kanato. Kini naghatag kanato og paglaom, tanawa. Naghatag nato og paglaom ug kadasig samtang kita naghulag na mapailubon. Mga tawhan ta migsunan na maginunta, pailob lang jud ko, pailob lang jud ko, pailob lang jud ko niya hapit na kamurot. Lord, ana sad ko patience. Puna na sad ko dugma. Puna na sad ko sa tanang mga maayong butang naggigan kanimo kay kurot na. Pero ato kung pili pangingiyaw sa Ginoo, Lord, bakoy kwarta, Ginoo, wako ani, wako anak. Kani, pinandato ta sa mga butang sa Diyos. Eh kung dato ka sa mga butang sa Diyos, iyon ang Ginoo, ipakapin ra na ako ng imo pang kinahanglanon.
Ano nga ito madamangay sa mga butang ng mga wagtang? Ano sa mga butang na dili mawagtang ang imong kaluwasan? Ano sa mga butang na di mawagtang ang balang espiritu? Pag kita sa mga butang, mapuputang nga, mawagtang na na sila, aso na sila. So mag-igsunan, isuwat ni para magpadayon ka pagtanaw sa tumbuhi ng paglaong ka, Lord. Iba ako mula bayaran ni, na nagilakilak ko diri pero at the same time, nalipay ko kay kong buwang, Ginoo, pero salamat. Amen? Struggle with joy. Struggle with a sin. Bisa nagkagot, ano yun? But smile, bala ng mga iro nga smile. Amen? Tingnan naman, practice man ka, musupot ka dili. Di ba ka practice ang ginawa? Pasupot. Dili. Practice ka, smile, mupili ka, rejoice, diha, bisan sa kalis, ganan. Now, following verses, mo ni ang sin verses. Kasi nagibuwag nila, chapter 10 verse 7 sa 1 Korinto. Ayaw ka mo pagsunod sa lihimo sa uban kanila nga nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Kaya sumala sa kasulatan ang mga tao na nagkumbira, na nag-inom o na nagsayaw sa ilang pagsimba sa Diyos-Diyos. Huwag ito gibuhat na ito. Last week, kung ang ito gano'n na matraffic niya ang mabalik ro taod-taod. Nya, nagdun ko, nagpunta ko sa kalinda ramot, ano sa magsinulog na sa diring dapita o diha ba sa Mindaniliya. Di ba mga may kaon, inom, sayaw, hutsa ka. Mao nang pagsimba sa Diyos, mao nang pagsimba sa Ginoo nga magpakasala. Mao pa na ang klase ng Diyos nga mong simbahon. Yun. Dapat murag kasukaunta mo tanaw ni anak, umaluoy taw mo ang puta. Di siya nasigil ka panaway, oras kayo, kung timilan na mag ng Diyos, ay sige panaway, kuha ka mag-share, dapat ka, wow. Mo-share ka. Dapat mo maningkang punta na itong kinabuhi na po sa tanan, makita nila nga nindot. Mamanang masuya sila kay nindot, try yun kayo ka, malinawan ka ba? Malinawan kang naong, sadya kang naong. Kaya sila, gubot kayo sila niya. Gana sila, apil ka sila kabubot, pero di mo ka mapil. So, pati ka. Sa ilang, standard. Pero sa standard sa Ginoo, nindot ka. Amen? So, 8. Di ka nagsimba sila Diyos-Diyos, guilty sila of licentiousness, verse 8. Kung dili gayon kita mosunod sa uban kanila, nga nakighilawas gawa sa kaminyoon. Mao nga gisilutan sila sa Dios o 23,000 ang nangamatay sa usa lang ka adlaw. O lagi ni. Ang pagsimba ko do Ginoo. Kung mag-inom kayo sa Isaiah, unsa may sunod na? Sexual things na mahitabo. Amen? Na naman yun na, kay hukog naman kay, enjoy kay kanyang, huwag man ka nag-word, nagsaysaya ka na sa Ginoo. Okay? Celebrate, you are greater than you can imagine. Medyo kay sayo na sa Ginoo. Imagine mo, grabe pa dyan ka sa among imagination, kinsa ka. Pero nagsaysay ka, nag-imagine, mas laging sa kung ano, hubog na kayo kung sa pagtuon nyo, isa kung ano, katuatuon, ito na kung anong grass kayo na kung sikat yung lawas, etc. Ana naman ang unang-una sa mga tao. Amen? Kung kita nga itong i-imagine sa niya, nagsayaw ta, nahubog ta sa pulong sa Diyos, nahubog ta siyang gugma, di mga mungbuat o dautan. Kaya ka ng inom, nagkakang espiritu, gabitaw nga na nasa mga sabi ka ng mga stores, spirits. Kaya kayo nagkakang espiritu, demonyo, so klaro na kayo demonyo, narapin yun naman yung hindi kayo mo. Kilawin, nilapit kayo ng mixture, pag-uli. Okay? So mga iksunan, maghilawa sila sa ilang dili asawa. Tanan nga dili na to asawa, sala. Okay? So, kinalanta, maghiusay, guliha sa Ginoo. Ngayon, dyan ko ninyo, ano? Diba ako may ganit ka? Umugod ni Porto, hala, uy, isang ko dyan lang na ako, si Nalfa. Ito niyo pa? Di ba, kaling sinimunyas ko, kanang simbahan dyan ka, gagawin, kasi sinimunyas naman na. Kaya importante is, mata sa tao, sa balaod, kasal ka. Ano na importante? Kasado ka, so may ka, sibil raman ni mo.
Klaro, ano mo na pinakaklaro? Sibil sa naman na rehistro dyan mong duha nga kasado mo. Na pwede na una siya, tanang si Bani, pakaslan ka, pero wag yun na narehistro sa inyong resipyo. Nakasado na yun. Wala may kayo nga ito pasundayan. Nagkaging baboy baka, di patay. Hindi papindog na sa dito kumain. Chapter 9, chapter 10, verse 9. Pagpakaronin nun ba? Pagpakaronin nun. Ya, dili usab nato sundo ng uban kanila nga mihimo sa pagsulay sa Ginoo, mao ipaak niya sila sa ipapaak niya sila sa mga halas ug nga matay sila. Kay ngano man sila mosunod. Ilang mga supak-supak ang leader. Mo na may suna, please listen. Kitang tanan under nato sa balay under sa mamang papa. Correct? Nagas kumpanya under kasi yung manager, supervisor ba na. Nakas sa simbahan under said ka o ng pastor o nagmay ta nga mga group na sa daghan din ang grupo na may mga leader diha nga nagmay. Okay, sa inyong gamay nga pundo. Nadyo nagtanaw sa atong paglakaw. Kay kamusta, di man mo mga hangs kanunay sige na kang ikaw sa i-develop ka nga, doon ay mga bagong na niyang mga kalag, na mga babies na ato niyang umulong, ikaw na sa amu-amuma nila, mao man ang leader, servant man na sa ato, servant. Sulugoon. Eh, leader ito na sa gawas, leader ko si Pihiko, di kita ang sulugoon. So, meaning mga, doon ay otoridad imabaw na to, kinahanglan di tama sige o complain. Sige ka, di masige giyaw-giyaw, batok nila. Ang ato is, tanaw na to, unsay pamaagi nga mas manindot ang among relasyon. Unsay nindot kaya gibuhat gani nako. Kung kita ka bati jud kay sa tanan di gawas sa inyo maayos giyaw-yaw diha. O gawas ni kasimbahan mo ni kaganahan. O gawas ka ni ini nga pundukan mo ni kaganahan. Ana mo na. Kaya nga magpadayon na nagpapailaw. Sige tagayaw-yaw. Nakasala ka. O kasala ka, ikaw may mapaw sa binuliman kami. Sakit lang sa mga kasing-kasing. Nga ano, Diyo, dili mo salig ta sa matag. Usa na kabubutang igsunan. Kanang pulo nga, pagsalig. May salig kasi Ginoo, salig ang leaders ninyo. Ako ngayon na Diyo ko, allergic na Diyo kayo ng pulo nga, huwag kong musalig. Kaya kung di ka musalig na ko, gawas. Kaya nga nung di mo musalig. Ako gitudlo, bati. Ang akong kinabuhi, mo yun sa akong gitudlo. Then gawas mo. Chismosa ka kayo ko, gawas mo. Nabuhat kong dautan na ninyo, gawas mo. Kaya mas dakong lipak ang umod na po. Manang mo, ingon dyan ko, kita unta na din, na nagitay pagsalig nga tinuod sa matag usap. Ginaw tani? Pagsalig sa matag usap. Ngayon lagi ko, ignay mo kagaling, di dyan ko kasalig niya, di mo ka, di dyan ko kasalig di mo, buwag ka. Correct, buwag. Pero magsigit ang kuyo-kuyo niya, napakita ka ng murag ni salig, na wag yun dahil ni salig. Manakot lagi na kinaiya. Manakot na kinaiya. So na, kasabutan nini. So, monis ng mga putana. Ilang itintal ang Ginoo pinagis ng pagsupak-supak sa ilang ligos. Mumuba na verse 10, makita ta, na ayaw ka mo pagsunod sa Ginoo sa uban kanila nga nagbagulbol. Sige sa nagbagulbol, kung sa'y bahit sa bagulbol, di patay sila sa Diyos, pinagis sa anghel sa kamatayon. Di lang kung tanawan niyo, pero tanawan niyo sa Numbers chapter 11, makita ninyo ang story aning background sa 1 Korinto. Okay? Sila. Now, ninintanan, si Pablo ni-encourage. Okay? Ni-encourage siya. Natag siya warning. Para ba na, ay, ana, de, iko diha, uy, ana, dito ta? Lo, di ba dito ka? Ay, ayun, din hangso na naman. Ay, oo, diha. So, ka, mo. Ayaw din ha, kay, bati na, mauni mo na, hindi na ka masulun ha. Mauni giwan ni Pablo. Ayaw mong sulta ka Korinto. Ayaw mong pag-feel nga, okay man ko, self-confident ka, parang secure kay ka. Diin, kaning taas kay ta kumpiyansa, mo ni problema. Taas kay ta kumpiyansa, magpaduol ganoon ta sa tentasyon. Kung wise ka, bisan pa, para nimo strong ka,
ayaw pa mo sa temptasyon. Palayo sa temptasyon. Okay? Ano mo musok doon na? Sisway na kasway na matintal ka sa pagdiyo. May mo tintal ang yawa. Yung nilihuyang ang atong lawas. O niya, waka kibaw kung imong nag-operate din ha? Nagkinabuhi niya, ikaw ba na o walang espiritu? Bisa may ikaw, may walang espiritu, remember this. Amin mo kagigan, bago ka ng period-period, medyo mo luha-luha, grabe yung kayo mo, grabe ka pesinya sa dinong pagawas ni mo, amin mo, ikaw pagya, ang walang espiritu pagya mo na, pwede na ang imo daw pagkatao may mo, operate, kapag gawas mo sa kwarto, na naghagibuha pa na yan, ba't ikaw hindi ka na ha, sabay ba, hehe! Guba, natangtang na, imo baga, ang pambuhat na sa Ginoo, yung Ginoo, ay, kasi ang Dr. Ray, maray. Mahal ko na itong ampuang ko, mahal ko yung Ginoo, I love you, Lord, I love you, Lord. I lift my voice, I lift my voice kasi siyagit. Lift my voice kasi suko. Lift my voice kasi bugul-bul. Yung Ginoo, ayaw na mo papabuti. Amen? Now, kanina danger, makita na to sa yung si Pablo, ayaw yung ilabay yung paglingon sa tentasyon, diin, mukuyog-kuyog yun mo saan ang pista sa idolatry. Manang sa chapter 10 verse 12, kung sumpay ta, 12. Busa, kung nagkaroon na ka mo, nga ang inyong pagtulik una, pagbantay ka mo. Kaya basin kung makasala usab ka mo. Walay pagsulay, paminawa, walay pagsulay, mababot ka ninyo, nga wala usab, nag-aabot sa ubang mga tao. Apan, kasaligan ang Diyos. Asa ta mo salig sa tentasyon? Sa Diyos. Sa iyang saad. Nga dili niya tugutan nga sulayan kamo labaw sa inyong maantos. O kung maabot ang pagsulay kaninyo, maghatag siya pamaagi aron maantos ninyo kini. So, ang sa uban na is a way out. Okay? So, ang way out din nga, na tentasyon, nalisod kayo, pagpagawsan ka sa Diyos ng tentasyon. Ano man yun? Kung sa mga tentasyon, may sa among good, sabi nga, gabi, nung ako, magpahimo kong Justin Octar, ako yung Octar nila, asa din ako ilabay ang among tae sa inyong balay o sa dalan? Asa may katurang, asa may mas righteous ang paglabay na sa ini ka na, drainage man na, siya tanang hugaw na din, ano di ba nilabay na, asa may ilabay? So ano ba, problema kayo silang murag patulan dito? Kaya maong din natin kasing-kasing, ganahan dyan mo bounce, ganahan dyan ka na murag, pagkita mo, basta mo ko, masakto akong pangunan na, kaya ninyo, kaya mo mabalik ko, kaya mo utok nila. Luna na po, kapitan rin mo, Lord. Sakto pa rin. Nadiyaw-yaw ako muna. Sakto pa rin, o dilit na ni sakto. Pugni ko, Lord. Pugni ko, Ginoo. So, kung sa may way out na ko is, Lord, sali ko ni mo, imo mapungan ako kasing-kasing, dagan sa kumuna. Una, manang ako muna kasing-kasing, ako dyan ang ilabay nga to sa Ginoo maningon. Lord, kukti niya ko na kasing-kasing, kaya sa usa na dyan gusto mo aton ani. Ikay kontrol, kaya ko pag-kontrol ani. Amen? So, sa lagi mo gihatag, ay, bawi, ang Ginoo mo kontrola na, siya mo pahinuna na ma-peace na ka. Okay? Nung nilang na-may sila nagkila, busy lang. Okay? Ano lang? Okay, mahimuan na. Amen? So, ang danger nga further nga iyang i-illustrate nga oni, nga kung padayon sila sa mga pag-apil-apil na sa ibisyuha, ma-identified sila sa mga nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Okay, talikon po. Kung magsigit ang kuyog-kuyog minamantay nga, sige ka kuyog kawatan, bisag wapa ka nakapangawat, ang tawag yun mo nila, kawatan. Di kuyog-kuyog ka sa mga nanuyok, bisag wala pa ka nakasuyok, yung ka, kuha mo na ila, bariwanan ka, sigarilyo man ako. Bisag kung sabihin mo ka sigarilyo pa ng imo, bisag wapa ka ipintin sigarilyo niya, kanang kuyog ka sa manuyok, kanikaw mo, posible, nisuyok na jud ka. Ana man na. Amen? So kung nag-iimo sa Ginoo, magsigag kuyog nila ang imong identification na ikaw unta pag-unang tao sa Ginoo. Malipayon, pinasaylo sa Ginoo, may mo na sang batik kay kuyog man ka sa mga tao na nagsigig simba-simba o Diyos-Diyos. Manang makita nato sa chapter 10 verse 15. Ningon dinhi.
busa, 14, busa mga hinigugma ko, ayaw kayo kamo pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Nagasulti ako kaninyo ingon nga ang tao nga mga ingon nga mga tao nga dunay salabutan. So ingon siya nini, nagasabot magata. Ngayon sila, oh, okay man ako sulti ninyo, ayaw mo simba-simba. Okay, sa mga Diyos-Diyos. Busa timbang-timbangon ninyo ang akong gisulti kaninyo. Now, magsunan, timbang-timbangan ko no. Sa inyo muna. Kung ang imong sige gibuhat-buhat na nasayod ka, nga Ginoo wa malipay. Nakapalipay ka din mo. Wala. O niya, di ka piya nila. Hindi, love kayo na ko ang kristanan. Love kayo na ko kalabot sa Ginoo. Ano man ang mga butana? Love kayo na yung mga tao na kanina lang gaan. Asawa nga, pili ko na taon, kubana. Hindi di pa yun ulikon, na napagilayin asawa. Di ba yung Tagalog pagkaon? Anong mustay gihapon ang mga bana? Na in love sila sa ilang sitwasyon. Kaya nga nung mawas na nakitaan na buhi na paglaon. Mukupot sila ini kay parang bahala na lang uli-uli panagsa at least makakauming panagsa. Ano di ka mubuhi nga naman din mo ating mani mo nga makakaon ka kanunay asas ng mga anak. Grabe man yun ang addiction. Addiction di naman sa drugs, di naman sa inom, di naman sa sex. Tanan nga sige ka gabuhat, bisagwa ng gilupig ka, gilutos ka, giamungan ka, gibuhatan kang pati. Yung mukupot kinapon ka na mga sitwasyon. Bubuang dito. Addiction to pain. Oh, wala ka nang ganahan ka ng murag. Ganang sige lang pala ka, prataho. Kabayan ka pag grabe, malami na sa Diyos. Daghan kayo na gananak. Mabtay ka, ano sa biya? May ganap sa daghang anak. Kaya nalipay sila. Na-in-love sila, ganahan, nasa sila nga. Wala takong sila niya. Sa pagkanuon, human-human na yun. Human ba na? Love naman ka. Ano masabi sa kabuwan? So, usa ka semana lang, imunod ka nga love ka. Hindi mga isunod. Doon na tayo, Diyos, nga andam o atimana to. Doon na tayo Ginoo, dunay pamaagi ang Ginoo, nga kita mabuhi na ning kalibutan, nagdi lang kayo sa Espiritu. Nga, ang imong pagkatao marespetuan, bisan kag di ka dato, kay di man ka mahimong dato, di man ka mahimong pobre nga magsigig pangayo sa mga silingan. Ikaw man ang tao nga makakita sa pobre siya, kung nakakauna dis na silingan mo man. Labi na kung imon yung ihatag completely imong kasing-kasing sa Ginoo. Now, kita is the ministry, ang living word, na why mga sweldo ang mga pastor. Ang mga full-time workers, why mga sweldo. Nangayon mo gani? Nanukdok mo gani mga balay niyo? Kung mga sakit mo nito mo gani, tabangin mo gani? Tagang ikorta gani? Naabang na? Kaya na lang example na modern day me ng mga example sa kaayo sa Diyos. So, mga di na to linda na itong kaugaling mo sa kaayo sa Ginoo. So, ipakita din na agan negosyo, diba? Nga ni Pablo, ayaw mo kay kumpiyansa sa kaugalingon, gagawin nga ni Pablo, ayaw mo sige kuy-kuy ang mga tawhana, sa verse 24, ningon sa Cherokee, ayaw ka mo pagunahuna sa kaugalingon ang ninyo nga kaayuhan, kundili o kunahuna sa ninyo ang kaayuhan sa uban. Na unsa gisa mang uban posible ni ini. One, of course, istorya si Pablo, ang ubang mga Kristohano nga huyang pa, baby pa diha sa Ginoo. Pamilya mata sa Ginoo. Amen? So, ang mga baby sa Ginoo, kung ikaw nga murag, kung look up man yun ng bangko sa magkuwang, di ba? Yung tanawin mo kinabuhi, magdakong magkuwang, wala sa mga, laki na ako sundan. Wala sa tiyan ko, wala sa mga sasamin. Sunod sa kumagwang, i-dismiss ko itong style na anak. Kita sa mga anak, pero ni-idol mo ko sa kumangkuwang na lalaki, na parang mabuutan, dumon kayo kumangkuwang. So, kanan niya, lumatan, siya din ako gigipitin. So, mga mga butang nga mag-isunan nga, nagtanaw na, nagtanaw nga Kristohano ang number one. Kasi may ganahanin mo mga maluwas ko. Diba pamilya? So, kung imong
kinabuhi gihapon, dili gihapon sila makakita sa gahong kayo sa Ginoo nimo. Musulod ba ko sila sa Ginoo? Isa pareha ra man ta Ginoo, mas napili mo Ginoo, mapili mapista sa inyo wa. Mapili mo sina mo sipot sa inyo wa. Mapili mo dami dakang Pasko, dami mga kuan, pwede mo magkaroon sa inyo di. Wala sila maigsunan. So mga to is antos. Antusa lang sa hangtod ang Ginoo, mutunon na, di ba kung kita ang nagginahanglan, muhuwat naman kita, kay ang beggars are no choosers. Di ba ito mamili, masay hatag sa Ginoo. Amen? Kita ka pamili, uy. So, musalig ka sa kayo sa Ginoo. Giprove ni, diha sa giprove ni Pablo, ipakita niya sa Christian communion, nga ang mga Kristohanon, sa niyang mag-iusa diya sila sa supper, okay, makita, ni-identify ka sa mga Kristohanon, nung ni-identify ka ni Kristo, kaya puyo-puyo mga pagkaon. Amen? So, manang sa chapter 10, verse 16, hindi din si Pablo. Kasi, kung magtigong kita aron sa paghinumdum sa kamatayon ni Kristo, may ginainom kita nga atong ginapasalamatan sa Dios ug may pano sa pita nga atong gipikas-pikas ug gikaon. Dili ba nga pinaagi nini nakikambit kita sa dugo ug sa lawas ni Kristo. 17. Kitang tanan bisan daghan usa lang ka lawas tungod kay usa lang ka pan ang atong gipinag-ambitan. So, kanang mag first Sunday ka dinhi. Di ba? Kaya usang na kapamilya ni Kristo, para na to, patay na ko, ang daan na pagkatao, patay na, kung ang buhay karon mao na ni si Kristo. Okay, so, I'm crucified with Christ, ilansan ako ba ni Kristo, dili na ako ang naakaroon, kundi si Kristo nga naakan ako. O kini nga kinabuhi, ako ikinabuhi diha sa pagtuo. Ephesians 2:20, pagtuo, yes, wakay buhaton, maminaw ka sa Ginoo sa pagbuhat sa Ginoo. Manang minun ko ninyo paminawa gyud usay kabubuton sa Dios ninyo. Kaya sa diyang buhaton nimong kabubuton sa Dios, mabulahan ka sa ka. Now again, mga workers na to din. Seidel, itong pastor sa Inunanga, nagre. Nakalisod sa Inunanga, dito biya ko for 2 years. Okay, kung kailan ay siya, kailan yung mga dahan siya mga parintingan to. Yan, mga ba? At magkito lagi, pero may simba na uban ba? Pero, kung ba yung kalaki mong nga na kay tudaw kang maparinti. Nag-hope ka nga most likely mo, dukot din mo, or mo bumati din mo. Pero even then, ikit sila kasaligan. Amen? Ato rin ang kasaligan ang Ginoo. So, ano buhay? Saan ito? Ano buhay man? Sinan pa nga nung nagbuhay man, yan na ako nakasimbahan kami. Nabay di katunan ni mong gitsun nila manok o sa mo? Wala man sa ano buhay man? Okay? Sa Kenneth, gaan na may tabaw ang sawa ni Kenneth. Pero ano? Ma-provide na magyapon sila sa ilang mga needs. Isa doon, pagbayad silang balay. Kasi si Shirley na ni kayo. Pagbayad na silang balay ng puyan ka mo. Ako, biyadyo ka ng meron ng anak. Ikaw sa balay. Ikat ako ni cash. Sa mga needs ni cash. Pero, makita na ito nga, ang Ginoo mag-provide sa iyang mga katawhan. Sumasa na ang sakripisyo sa mga Hudiyo. Nasa dihang, musimba sila sa usa ka Dios, ilang ipakita nga kini ang among Dios, dili ang bini nga Dios. May makita na ito sa verse 18, nagsulti din niya. Tanawa na gud ninyo ang katawan sa Israel, ang mga nangaon sa mga halat, nakikambit sa buluhaton sa halaran. So, sila mismo ni partake, nakikambit sila, kani mga tawhana, o kung mapadayon na pagpuyog ani nila, sa mga buluhaton, na ilang ibuhan ngadto sa mga yawa. Pero, kung magsilitag ko yung mga tawhana, mawa mo si Panginoon na Diyos, magsitag ko ganin nila na atong nakikambitan, nakikiusa ta nila o pag-offer sa ilang natanangi pamuat nga to sa yawa. O kini mga butangan, ningon din sa Pablo. Ayaw buhatan. Ayaw buhatan. 1922. Buot ko ipasabot nga ang mga Diyos-Diyos o ang pagkaon na ginahalad ngadto kanila dunay bili
dili. Ang buot ko ipasabot mao nga ang mga gihalad, ang mga gihalad sa mga tawo wala makaila sa Dios. Gihalad ngadto sa daotang mga espiritu o dili ngadto sa Dios. Busa dili ko gusto nga makig-ambit kamo sa mga daotan nga mga espiritu. Okay? So, 22. Dili mahimo nga moinom kamo sa tasa sa Ginoo, sa tasa sa daotang mga espiritu. Ug dili mahimo nga mukawon kamo sa kananan sa Ginoo ug sa kananan sa daotang mga espiritu. Unsa gusto ba nato nga bubho ang Ginoo? Nasay kita nga kung masuko na siya, dili kayo kita makalikay sa iyang silot. So mao ni, just like us, kung mahupos na yung pasensya, suko na yun ka. Kung suko ka, di yun na maayo ang muabot. So ato ani nga nung mupili magita nga pasuko ng Ginoo. Nga maayo man siya nato. Iya man kang giluwas, hindi ka sa kamatayon sa atong sala. Iya kang giluwas sa pagkaulipon sa sala. Ikanang pagkamakasasala nato, tinamatang gawas kung tangtango na si Ginoo. Wala kung nata si Ginoo, kita magpadayon sa pagpakasala. So ano mo sala pa man ta sige, kaya nipili man kita, nipili man kita. Kung ato ipalagot ang Ginoo. Sumabot ang silot, kita magmahay. Mataw na mga igsunan, kita mo, tanaw sa ta. Na there are times, maabot yun ang silot kay isahay ng pagkain kita. Ako nang auhaw na ito mo. Sa dihang tawbo na tagmayo sa atong mga gipangbuhat na pati. Ug sa dihang moabot ang silot, ayaw suko-suko ug ayaw buod-buod. Kaya ipakita na yun na ito, ang taas ko kita garbo. Ipakita na ito, makita ang sakto, makita man ang nakasala. Amen? Ayaw hiwang mas nuntag gamay na unta ito nga silot na himo na nung dako nga silot kay nga naman di ta mo ila sa atong sala, di ta mo angkon sa atong sala, di ta maghinuso sa atong sala. Wala nakapait sa kadaghanan na ito kung mabadlungan na ta. Backslide na inoon, mawagtang na yun inoon sa Ginoo nga naman dili pa sulti, dili pa badlong. Ang Biblia puno sa pagbadlong. Usugot kag sa dili. Di naman sige kuwap-kuwap ang Ginoo na to. Kung masala na ta, hapak ko na yun na. Bunala na yun sa lubot na. Musukarat yun ka, mas gwapo. Dili parang bira sa Ginoo ni Pacquiao. Kaya usa ka igo na to, di na yun kakabangon. So kinailan ka sa makigala ninyo ka, kinakabalila ko sa kawasan na, ginagawa pa mo na tago. Ana na lang ang atong cry, kaya naman di magkakabarog. Kung masukurin ko yung maigo na dyan ka, ano naman yun na atong mother Lord, pabarog ako. Di malagay ko Lord, masaylo ako. Mang Ginoo, di na siya gano'n. Kilasa ka diha, kilang adlaw. Dili, pabarugon ka diha dayon o tagaan ka sa kusog nga imong gikinahanglan aron balik ka sa pagsimba, pagday o paghimaya sa iyang buhay nga ngalan, pinaagi sa imong pagpangalagad kaniya. Pangalagad kaniya. E kung di na mong alagad sa Ginoo, kani praise and worship, pangalagad na sa Ginoo. Atong ibalik sa Ginoo, sa ngayan niya. Kaya maglingkod sa tamkawan sa ta. So, kinalata mo, simba mo dyan nato. Siya mo partake dyan tani. Hindi mo kita mo, ano? Sa mga praise and worship, para rin pagbuhat sa mga gagaw to to, traffic pa to, nangyay sa lugar ron, pili. Naman naman yung tanga, mabitaw, hindi ka na yung start yung tag-9. Hindi tabi na, uy, po, ano nga, traffic ka ron, 10 o'clock na lang tamo, kung dili. Mabitaw na mga naghimong mga, mga Bible studies in Jojie, be on time. Respetuhi sa ilang panahon. Kung sila sa mo, respeto ninyo nga niabot na mo. Gamay ba? Mas kawag mo talas 4 yun, ito ka kaglas 5. Yung sunod na ikaw na sa ipamot nga ito kaglas 4, sila sa dati lumang kaglas 5. Ay, nilakaw pa mo, ni mo na. Hindi. What? On time. Kaya ang panahon, ang adlaw, dili tuwa. So, wala magsunan. Patang manani. So, kaya di lang kayo ni-offer sila sa mga di-offer sa yawa. Kung ngayon ta, doon ay supposition or sa panalitan, nga, panalitan lang, dili sala ang pagkaon sa karne, nga gihalad na.
Pero si Pablo ningon sa 23, nga dili ni ang sayo na pamaagi nga mo excuse ka. Yoho, daghantag sila nga mo excuse ka. Correct? Di man, ibuhat ko ato kay mauni naluoy magud ko, kanang napugos magud ko, kanang itiwan na magpusim. Dili, kablita ang gatil, kablita mo siya, parang matay ko, pero di siya mong pwede mo niya. Kay wa man gyud ni buhat na to nga gitino ka pusil para ka man mubuhat sa imong gibuhat. Remember this. Bisag unsang klaseng sitwasyon sa pagtintal, isa pag gituunan ka pusil, o sa lihang, paminawa, lihang ni buhat ka, sa gusto na ko ipabuhat imo na na sa responsibilidad. Aksyon na to, atong responsibilidad. Di kita kapasangin sa bisan kinsa. Di ta kapasangin sa hitabo na to sa una, di ta kapasangin sa mabot nga makahitabo, di ta kapasangin sa karon, kung dili imo ragayon kana. Amen? Sa action mo buhaton na, ikaw ka nang freedom ba mamubuhat anak? O kung ingon ka nang wakay freedom, pero gibuhatan ka ingon, para ng sexual abuse. Okay, hugipto, hugipito, ang sila, gipiog ka niyang maayo, huwag ka may mana. Okay? Di ba na rin mo, giuyon ka rin na sa iyang gusto ka, malingaw siya ni mo, kung ka ni uyon na, pero ka ng mga butanga, na kay kagawasan sa pagbuhat ng anang butanga. So, magsunan, usami ka butanga, kinahanglan na to hunahunahon. Di ta ka pamasangil sa bisan kinsa sa atong sala. O ayaw sa pagsalinggi ang yawa, ang iyang papel pagpanintay ragyod. Ug ang ubang mga tao, sakyan sila sa yawa, himon silang temptasyon, diri ka na to. Ang imo is balik ka sa chapter 10 verse 14. Sa to? Sa God gives us a way out. Tunamot ang tentasyon, ang Ginoo matag na to o pamaagi nga kita makagawas ni anak. Okay? So, in short, 13. Okay. So, verse 23. Gitugot ka na to ang pagbuhat sa bisan unsa. Isa, tanan kuno pwedeng buhaton. Apan dili tanan makatabang o makapalig-on sa uban. Please. Kung ang imo buhaton, imo ra, dili makatabang, dili makalig-on, dili makahimo nila nga muduol sa Ginoo, ayaw buhata. Ang ato magud selfish kay ta, akong gusto, bahala na kag nalipay kagwa. Ana mo ta dili. Lipayon na to ang Ginoo o ganis ng uban, makakita ka sila nga nindot dinhi atong gibuhat. So dili ta mo excuse. So dili na to expose atong kagalingon sa danger. So amo sa may prinsipyo nga atong gamiton. Principle should be to take the comfort and edification of others. Manila 24. Ayaw ka mo paguna-huna sa kagalingon ng ninyo nga kaayuhan, kundi huna-huna ko sa ninyo ang kaayuhan sa uban. So balikon tang 23 ha, memorize ni. Gitugot o pwede nang mubuhat ka bisan unsa apan dili tanan makatabang o makapalig-on sa uban. Balik ko mo tanong kanina. Di ba sala kung ang inyong mga anak naminyo nang pwede ka po sa inyo? Pero nagatabang kanila? Wala. Yung ka, luoy, mga buwan, mga ganit, wa. Ang imong kalaway sa'yo. Ang imong pagtabang sa'yo. Manubag ka sa Ginoo na. Kung imo silang gidala sa kalayo sa emperno, kaysa imong gidala niya sa Diyos. Bahala bukas na ikaon, bahala nag-isod sila, bahala nag imong anak nag-isod mo, ayaw mo pangayo sa bisan asa, o ayaw sa mo patipon, kundi sa pili dapat matipon na sa inyo. This is the principle you need to have. Isunan. Nganong wa gihapon ta mo tuo sa Ginoo kay di kita mo supak yung taniinin paglakaw sa pagtuo. Paglakaw sa pagtuo. Ang paglakaw sa pagtuo sa liga na ko ang Ginoo, period. Magkinabuhi ko ako, period. Dili ka ang Diyos, dili ka ang mananubos.
dili kan ang imong gihimura itubos mo sila sa pisikal nga pamaagi pero wa mo sila tubsa o tabangi nga matubos sila sa espiritual ng bahin nga mas importante sa Dios ang ilang kalag kaysa ilang tiyan, ang ilang kalag kaysa ilang lawas. So basta mata mo kaya ka nga mapagka-Diyos magita na kita mismo nalisod ta. Anita, mutabang na sa uban, kita mismo tabangonon. Iya kay tabangonon ako, mga ito sa uban. Ala, putla ang imong kamot nga nikuput ka nini nga dili Ginoo, o putla sa imong kamot kay disad ka Ginoo aning tawanan. Pagpuyo sa kinabuhi nga gitawag sa Ginoo nimo kinabuhi sa pag to ngayon sila mahimo kong hilad di kanan, mahimo kong hilad ng mga isuon, mahimo kong para nila. Now, kisa mong balaw mo sundon sa Ginoo o balaw sa tao? Pwede ni, pwede, ito man. Pero di makatabang, di makayo nila. Pero yun ko, gibilang ko gusto, gibilang ko nga ito, sponsor ko. Gibilang ko nga ito, ako bunyag sa kuha na. Masali mo sa mga butang ng sunan. Ngayon juga di ko, sorry kayo. Okay, every time musulta, balikan ko ba? Every time musulta sa dili templo sa Dios, itaganin mong access ang yawa na maka-influensya mo. Ibang ulisod kayo sa kadaghanan, especially with people with big positions in life. Si manager sila, si policeman sila, si kuan sila, katawon sila, mauna. Kasal ni Kuan, bunyag ni Kuan, patay ni Kuan, KBL, kasal bunyag lubong, uban pa ng mga activities na mo kompromiso ka ni ining kapitan. Tagan ko mga paumangkon na wajud ko tambong sa kasal. Why? Because di ko ganang mo partake sa gibuhaton niya side, hibaw ko sa iyo. Kung nag-join sila rin ha, no? From sali-sali sa kalisdanan, naguan, botang inakasal, kung wag sa nila sa Ginoo, bungkag rin po na, o magkuyog sila hatos kamatayan, pero bubot yun ang pagkamin niyo. So, rejoice ko nila, magkuyog ko nila. Lubong patingali, kaya magpigil mo din sa cemetery, wali ko kong man. Lubong sa kong mama, makulisod sa simbahan. Lubong sa kong papa, sa kulisod sa simbahan. Pero ikaw yung gagdas cemetery. Ang God gave me the opportunity sa kong mama, nakawali ko ito. I praise God for that. Pero mga tsunan, these are things we need to stand. So, ang prinsipyo is, makaayo ba o makadasig ba sa uban? So, manang si Pablo, ningon siya strongly o decisively sa ito. Decidido yun kay si Pablo nga nidasig niya, ayaw mong sulod sa templo sa mga idols o ayaw mo kuyog sa ilang mga tigong-tigong. Ayaw mo pagkikipusa sa mga dili magtotoo sa ilang selebrasyon. Ayaw i-endanger o ayaw ibutang sa kalisdanan ang imong devotion to God. Ang imong devoto sa Ginoo, mawagtang ka kay na, malingi bitaw ka. Diba? Pinagi nila yung mga tentasyon. Aside ko nga, lot of us mo kompromiso lagi. So, actually, ang title rin ako ganin is, mo learn ta sa mga naguna na to, labi na ito nahukla na. Okay? So, para di ka ma-kompromiso. Kaning kompromiso magod is, paano ni ka nang damay ka ni siya na mukut-kut, pero nagyo-agi. Musubot ka bili sa mga kinabuhi. So, mani ang inunin ni Barnes na not unite with idolaters in the celebration, not to endanger your piety, your devotion to God by these temptations. Now, there were two other questions. Labas na po. Ano? Sa dito? Salamat. There were two other questions that we raised up na gihatag na kay Paul o gihatag sa iyang advice. Ang ikadua ni pangutana is, maayo na ba
nga mupalit sila o mukaon sila sa karne, nagisakripisyo sa idol, which was exposed nga giputang naman sa dinha uban sa mga karne nga wala gihalad sa Ginoo. In short is, di sa mga pagkibaw nga gi-offer na sa karne, gi-offer na sa Diyos. Okay? So, kanina reply si Pablo nga wag may dautan may tabo ni Ana. Kay di man sad kamaingon na ikaw di palit jud kag tuyo. Boss kung kibaw kang kanang tinirahan, maligyan na siya mga karne nga gi baligyan na sa Diyos. Pero kung matindira nga wag jud ka kibaw sa manisya, okay? So ang imo lang nga ang punto ni Pablo is dili sayo ang pagpalit nimo. Pero bisag dining partiha gi-caution sila nga kung nakay pagduda nga kani gi-offer ni sa Diyos ayaw na lang pagpalit diha. Okay, verse 28 ni si Pablo. Apan kung adunay mingon kaninyo nga kanang pagkaon gihalad nato sa mga Diyos ayaw niyo pagkan-a tungod ug alang sa tao nga nag-ingon kaninyo kung aron walay konsensya na mahasol. So in short, especially kung nakaingon mo kanang sila dinhang tinirahan as kanila mamlikya din sila. Huwag ka ng lugaran na ikasultin mo, ka ng lugaran din ha, dito na siya maayo, ay naganha. Huwag na yung makasultin mo nga, kanyang mga butangan, dito yung makaayo, ay nasa buhata. In short, there are many times na kita gibadlong sa Ginoo. Naminaw ba ta? Kita? Ipasidanan again and again, naminaw ba ta? So every time pasidanan niya nita, maminaw ta. Kaya naman, di man buot ang Ginoo nga mahiabot juga anang datita. Kasi diyan mo pasidaan ang Ginoo, kaya nasayad siya nga kung sige, sunod yung ka, gusto yung tumanon. Ako panalangin, hindi magulan mo. Especially ng mga tao, do you know, in fact, i-take up niya sa mga serious na seminar, people nga dili magpailaw sa ministry, o dili magpa-appeal ka ng pundok, o dili magpa-accountable. Mo ni sa mga tao nga dili kayo mo ipsot, kadugayan mo kasala, kung kayo mo badlong mo ko pa. Kaya masuko man, yung mo na lang yung realize na lang. Okay? Discipline. Ka-discipline nila. Huwag ka sa proteksyon sa Diyos. Maganon na. Sa liya, mawagtang ka sa panon sa Ginoo, huwag ka sa proteksyon sa Diyos. Ay, mga bride sa kaibuban, balik mag-line ministry. Balik mag-line na church. Pero may mandod ko. Ako lang hindi lang. Nakibaw ko what you're doing here. Are you sure kung banhin ka sa lahat ng ministry, malipayan ka? Are you sure banhin ka sa lahat ng ministry? Tinores na nagtudlo sa pulong sa Diyos? Living word man yan po. I'm sure na nagkaya living word na rin. Wait, klaro nun. Tinuray lang. Teka mga wait, klaro nun. Nung nasa nagkabuwag din yung maunin, wait, mga klaro. Gapon gani, ganaan kayo kung question ko. Ikaw kung kontrabida na nyo kayo kung naos kadaghan na sa living mo. Pero ba, question mo sa nag-court. Pwede dahil na nga mo, counselor ang number 1, counselan pa rin humayo. Wala binagawa ni Ripper. Di ka siya discipline, bali na siya klaya nga ministry. Huwag siya repentance. Napilapin siya counseling yung counselor day ka. Muna yung nga, kung na yung nagpa-award ng panguros na lang ta. Kaya daghang mini ng mga Kristohanon, kung daghang training na mo, apisad sila, pero wala nilang kasing-kasing diha. Sila mismo, usgunon. Sila mismo kaunsilunon. So, usa may ihantag ni kuha ka mismo kaabot pa diha. Yes, di ka kahatag kuha ka anak. So, nga itong pag-angko, Lord, paabdan dyan ko nga mutubo ko para kung makatabang o makapadikon sa ubang mga katawan. Labi na gayod, kibaw ko sa itong kasing-kasing, kung sa yun ay Christ sa itong kasing-kasing, akong pamilya. Pero lagi sa atong pamilya, wasat na nagtinuod, naglakaw sa pagtuo. Nagpaka-Diyos ta. Kita mismo na kinanan ng Diyos, di sa taga ng Diyos. Kaya kita mismo ang Diyos. Hagbong kita sa Ginoo. So, katulong na question is, sakto ba, ngayon ba, na mudawat sila invitasyon sa usa ka pagano, o
Mukbang sila sa ilang mga gimbuhaton. Verse 27, manalingon si Pablo. Kung adunay di tumutuo nga mangimbitar kaninyo nga mukaon sa ila o gusto usab ninyo muadto, kana ninyo ang bisan unsa nga giandam. Alang kaninyo sa walay pagpangutana kung kana gihalad ba ngadto sa mga Diyos o wala. Aron dili kamo makonsensya. 28. Apan kung adunay maingon kaninyo nga kanang pagkaon gihalad ngadto sa mga Diyos, ayaw ninyo pagakan tungod ug alang sa tao nga nagingon kaninyo kung aron walay konsensya nga mahasol. Dili ang inyong kawiling konsensya ang akong buot pasabot, kung dili ang konsensya ni atong tao nga nagsulti kaninyo. Karon, tingali maingon kamo, nganong pungandod ko nga akong gusto tungod sa konsensya sa uban? Kung ipasalamatan ko sa Diyos ang akong ikaw, nganong isipon man akong dautan tungod sa pagkaon nga akong ipasalamatan? So in short, kung klaro dyan nyo, nga kita-kibaw man dyan tayo, magsabali ko. Pag libod-limod na sa tabag, sa klaro na dyan tayo, di ba kinanglan gali para